kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios sa matagusan nato kakinabuhi, diin padayon siya nga naguban og naghatag kalampusan sa ato ang pagkinabuhi nining adlaw. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato proteksyon ug sa tanan kanunay nagiya ug nag-atiman sa unsa may atong gikinahanglan. Sa ato karon nga panag-uban ato ni sugdan ug mga sugdan nato ni diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Pagambot. Dili mausap ang saan mo. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom. Niya nasab kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Sa pagdaig kanimo glabaw sa tanan sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa kadaugan, kalampusan, sa imong proteksyon ug sa imong pagbantay, pagpanalipod ug sa imong pagtubag sa among mga gipangayo kanimo. Salamat o Dios sa mga bulhaton nga imo kaming gitabangan sa paghuman niining adlaw. Unsa may among nahuman nga mga bulhaton trabaho tungod na sa imong pagsuplay kanamo o pag-atiman kanamo. Imo kaming gipanalipdan busa niya kami o Dios aron pagpasalamat kanimo. Salamat Ginoo sa tanan nga imong gihatag kanamo sa kusog mayong panglawas kalipay kalinaw nga diin among nasinatian sa tibuok adlaw. Sa mo karon nga panag-uban amahan, i-bless na usab kami sa imong mga pulong. I-bless na usab kami sa imong mga mensahe. We declare blessing o God nganha sa matagusan namong kakinabuhi. Salamat o Dios sa pinasayng pabor panalangin nga mong maangkon usab sa mong pakiguban kanimo. In Jesus name, Amen. Oh, Amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga badayon magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsunan nga nag-replay na nato nga programa. God bless kaninyong tanan. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa pinagi sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa ato nga programa. We declare blessings sa matagusa. Walay pugong-pugong buhaton ta sa pagsimba. Mayong gabi, may pakiguban ni Sister Gingging Simbron, Sister Susana Pablio, si Norberta Yotradsego, Sister Glory Donaire Fortuna, Inday Dorlin Incabo Tinsay. Maayong gabi, mayong pagpaminaw ni Gian Sampero Tukiro. Maayong gabi Pastor, kumusta? Watching from Pakwan, Lalabertad, Negros Oriental. God bless you Pastor. Salamat kay sa inyong pangumusta o kiragyon mi diri uban sa akong pamilya o sa mga kaigsunan diri sa atong dapit. Mayong gabi may pakiguban ni Kalma lang ta. Mayong gabi ni mo diha Brother Gilon o ni Rose Bisin. Good evening Pastor Gideon. Ang Dios magapanalangin sa imong live karon. Amen. Hallelujah. No, salamat kaayo sa declaration. Sister Gingging Simpron matuta, good evening. Mayong gabi Pastor, kumusta? Dalaygon ang Dios og sa kinabuhi ninyo ni Pastor Russell og duha ninyo ka mga anak, Kuya David, Bibi Asap. Salamat sa Ginoo nga kanunay nagauban kanatong tanan. Mayong gabi ni Norberta Yotratsi. Mayong gabi kanimo diha Sister Norberta. Og good evening Pastor Gideon, labi na usab sa tibok mong pamilya. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Watching here in Bindoy. God bless. Maayong gabi ni Dante de la Torre, Samuel Hilos Senior, Alex Ganso Umak. Daghang salamat Pastor. Hatagan pagka sa maayong panglawas og sa tibok mong pamilya.
igamit ka sa kahanginan aron paglig-on sa mga Kristohanon. Maayong gabi, Pastor Gideon. Maayong gabi, Brother Alex. Maayong pagiguba ni Lani Romano Ambay. Maayong gabi, Pastor, og sa tanang naminaw sa imong programa watching from Pinan sa maning GN. Okay, salamat kayo. Si Philly Impes, maayong gabi. Naomi Piano Caranel from Sipalay, Negros Occidental. Si Florifi, maayong gabi, no? Si Gaw Gigi BI dia Gaw. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban. Si Angie Siray B Limak, maayong gabi. Ug maayong pakiguban ni Joy Batuog. Maayong gabi, Pastor. Kumusta from Kansumandig? Salamat kaayo. Okay ra gid mi diri. Kamo diha, Sister Joy, kumusta mo diha? Ipangumusta ko ni Brother diha sa Kansumandig. Ug maayong ka BI ay pangumusta po ko ni Brother Rinel, no? Salamat kaayo sa Dios sa iyang pag-atiman kaninyong tanan. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi, Pastor, ug sa tanang viewers. Salamat sa Ginoo, makapaminaw na punta sa pulong sa Ginoo. God bless, Pastor. Si Angelo Sasa, maayong gabi, Pastor, ug sa tanan watching here Yamaguchi, Japan. Maayong gabi ni Bernardino Hinilaso, maayong gabi diha, Pastor, ug sa tanan nga matod pa dinhi tanan. Nagdamgo masiguro ko gabi nga nagrapture tanang ako ang mga kaila nga Kristohano na rapture ako pure na nakong hilak kay wala ko na apil. Kanang mao nga mensahe naghatag nagpagpakisusi. Dapat kilatiso na mo ang pagkakristohanon na kinahanglan ang mga pamaagi o mga ilhanan, mga gikinahanglan sa mga tao nga makasulod og langit, imo ginang makitaan sa imong kagalingon. Ay kabalaka na importante na aka ni Kristo. Si Elgin Gomez Ibanyas, maayong gabi. Sa Sikondi, maayong gabi, Pastor. Paampo proteksyon kay giaway ko ako igsuon nga kriminal o kawatan krisensya. Maupay ako tabangan giunay ko. Sige ato nang giampo pasiog kanang lamdagan sa Ginoo unya makinulso sa iyang gihimo, no? Ato anang dados mga pagampo. Wala imposible sa Ginoo, proteksyonan ka sa Ginoo, no? Ilikay ka sa mga kadautan. Mayong gabi ni Jolito Golo, Marvin Ariola Turaya. Good evening, Pastor, watching from Mamplasam, Binyan, Laguna. Mayong gabi sa ato mga kigsunan dihas Laguna. Mayong gabi ato igsuon nga nanuka diha sa gawasan nasod. Mayong gabi ni mo diha sis. Atong mga igsuon nga taga Bukidnon. Si John Kadayuna, maayong gabi. Good evening, Pastor, watching from Saudi. Salamat kaayo sa Ginoo. O ako nag-ampo nga magasupply ang Dios sa imong umalabot nga kanabitang special day. Si Dante Ifabol, maayong gabi, Pastor. Pwede ko manghangyo pang tukar si Jesus atong higala. Kana lang, Pastor. Sige ato na nga kantahon ron. Si Nicanor Sodaria, good evening, Pastor. Minaw mi uban sa akong asawa si Mila. Maayong gabi ninyo diha, Brother Nicanor, uban sa imong asawa Sister Mila. Si Daniel P. Uga, maayong gabi, Pastor. Request kog awit Makalangit ang Sakayan. Nakalimutan siya ang Diyos nga balaan. Atong ipasulod ang request ring awit Makalangit Sakayan. Mayong gabi ni Bing Dandan, Idmar Imit Arnido. Mayong gabi. Shout out dere sa Barili, EFC Pastor. Mayong gabi diha ninyo, Idmar. Mayong nga pagpaminaw yuon Ipsudanis, mayong gabi, Pastor, og sa tanang naminaw sa imong programa. Salamat sa Ginoo, watching from Saudi, Riyadh, Saudi.
Si Ma Asuncion Cabrera, maayong gabi, Pastor. Shout out ni Juliet Dahaw nga kanunay na minaw nga ang tanan nimong programa ako i-share niya. Unya, salamat sa Ginoo kay daghan sila nga naminaw sa Tubigon, Bohol. Salamat kaayo ninyo. Sige ko balik-balik diha sa Tubigon samtang dito pa ko sa syudad Cebu City. Si Nicanor Sudaria, request ko song Lahutay. Mayong gabi ni Maria Hilin Hamil Ngoho. Good evening, Pastor Wasing from Bingag, Dawis, Bohol. Request ko dalampanan. Salamat, Pastor. You're welcome. Mayong gabi ni Elgin Gomez Ibanias. Pastor, request ko linisin mo. Sa kadalahanan nag-imbita ngadto sa ilang sakayan. Apan kinahanglan nga atong siguron, basin sa impierno kita makaingon. Hinawanaan sa makadaghan ang imong karon nga gisakyan. Mas
think about how I divide my time. Okay, akong kantahon ang request diri mga kigsunan nga awit makalangit nga lahutay o kanang sisos atong higala. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Kanang butang nga anak ka, inumdumi pinialan ra ka, busa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katoyoan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdin ang misyon mo, ayaw kang adlukin mga pagsulay, ayaw ka balaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo at higala. Kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Kanang butang na anak ka, inumdumi pinialan ra ka, busa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdin ang misyon mo, ayaw kang adlukin mga pagsulay, ayaw ka palata bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo at higala.
ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay may maka. Angay ka lang no lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mongit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-ato, tabangan ka. Ayaw ra gyud pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay gasya. Og dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan mula hutay gyud ta mga kaigsunan. Ang gikinahanglan aron makalahutay ta, pailob ra gyud og pagpaubos. Awit makalangit dalang panan. Diri lang sa to nga programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Ricky Racasa. Mayong gabi Pastor, nang naulang ko nakauli gikan sa amo church.
kay nagrepent ko sa amo church, pastor. Malipayon ko nga nagtrabaho nga naginusara sa trabaho, pastor. Iyahan kay mayaan. Salamat sa kusog o kadasig nga gikan sa Ginoo sa imong pagtrabaho sa simbahan. Ang Dios magablas o magaganti kanimo. Si Angel ko Tara, mayong gabi, pastor, watching from Tunaan, Dako, si Katuna, Talibon, Bohol. Magpapre unta ko sa akong igsuon nga si Lani Kutara sa ihang operasyon sa ihang mata, pastor. Ikadyon nga successful ra ang operasyon og hingpit maayo ang mata. Ato nang dadon og pangayoon nato sa Ginoo ang kumplitong kayuhan og kalampusan sa maong operasyon. Good evening, pastor, og sa tanan nga naminaw. Salamat sa atong Ginoo nga padayon nga nagatiman kanato mga sumusunod ni Kristo. Ika ni Sister Maria presente nga nanuka diha sa Cavite. Si Albert Palomar, maayong gabi sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko watching here Dumaguete, request song Tigpa Maagi. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Pastor Renato Inot nga nanuka diha sa Lapu-Lapu City. Si Rupina Sins, maayong gabi from Santa Catalina, Negros Oriental. Si Victor Arcala, maayong gabi, pastor, uban sa imong pamilya og sa tanan nga naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Watching from Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. Mayong gabi, may pagig-uban ni Julito Golo. Mayong nga pagig-uban matod pa request ko paampo complete healing sa akong bana og anak dalaygon ang Ginoo. Salamat ako sa kanunay nga nagatiman gikan ni Sister Maria. Mayong gabi, pastor, gikan ni Pastor Renato Inot. Mayong gabi ninyo diha, pastor. Mayong gabi ni Gregorio Kering. Mayong gabi, pastor, og sa tanang naminaw karon ang pulong mo kinabuhi ko. Hinay di signal diri sa Divine Word Hospital. Dili madungog imutingog, pastor, admit ako asawa para sa kay ato nang dadon sa mga pagampo, pastor, imong asawa, no? Ang Dios magahatag kumplitong kaayuhan. Si Lorena Traya, maayong gabi. Si Gina Peña, maayong gabi, pastor, og sa tanan nga naglantaw karong gabi sa mga pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa ihang dako kaayong paghigugma kanatong tanan. Maayong gabi ni Ray Zamora, maayong gabi ni Janry Hoybia. Good evening, pastor, watching from San Miguel Police Station. Shout out and God bless always. Salamat, Janry. Ang Dios magapanalangin. Si Dante Ifabol, maayong gabi. Purihin ang Dios sa buhay. Arman Nunez, maayong gabi. God bless nimo, pastor, sa Marilog, Davao City. Maayong gabi ni Gigi Mes. Si Jen Palomar, good evening. Nanuka diha sa Bindoy. Maayong gabi, pastor, og sa tanan nagsunod niing programa. God bless you, pastor, and to your entire family. Mayong pagiguban ni Aiden Alsola Dinoyo. May gabi ni Dong Marvin nga nanuka diha sa Malaigang, Sardinia, Malabuyok, Cebu. Sisa Aninaw Manunan. Mayong gabi ni Idilin Silibyo. Mayong gabi, Pastor Gideon, watching from Kuwait. Si Sis Evelyn Abilito po, Pastor. Thank you, Lord, for everything, especially sa mga pulong sang Ginoo nga ginadala nimo, Pastor. To God be all the glory. God bless everyone. Prayer request, Pastor, financial provision para sa international tour sa akong bunso, si Precious Abilito, o kay Kuya Jimer Abilito Jr. para sa iyahang basic training, Pastor, kay murag dako-dako jud na amount nga need. Salamat. Ang Dios maga-provide, ang Dios magatagbo sa tanan. Mayong gabi ni Dilinario Florentino, Jingjing Tordilio. Mayong gabi og si Elsa Munda B.E. Pastor Gideon og sa tanan nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko.
diin imong gipagamit ang imuhang gasa aron sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Panalanginan ka sa Ginoo sa imong pamilya. Salamat kayo sa declaration. I receive, I agree in the name of Jesus. Mayong gabi sa tanan ug mayong pagig-uban ni Girly Salvia Pigalan, Perlan Abugan, maayong gabi, ma-imperatrice, maayong gabi. Request o gipangga mo ako. Lucy Soto, maayong gabi from Balugo, Abuela Lite. Maayong gabi ni Rizal King Simpron, pa-shout out ko sa akong apo Pastor, birthday niya karon ika-11 old si Fyra Kate, pagtugtog og happy birthday song. Salamat Pastor and God bless. Si Wakas Rico, maayong gabi. Pastor Gideon, salamat sa Ginoo nga napod magapamati napod sa pulong sa Ginoo. Minaw mi naglantaw sa tanang namati. Ang Dios nagauban kanatong tanan. Dalaygon ang Dios magapanalangin ug ang Dios magatagbo sa tanan. Awit magkalangit linisin mo o niya ato na nga tagano pagtagad ang mga pulong sa Ginoo human pod ani nga birthday songs. Narito ang puso ko, naghihintay sa'yo, naghahangad ng paglilinis mo. Narito ang puso ko. Sa mga nag-birthday, happy birthday no, sa mga nag-birthday. Ato sang tagaan og pagtagad ang gi-request para sa nag-birthday karong adlaw. Happy birthday. Today is a very special day. Today is the day we celebrate. Today's the day that you were born. A wonderful and happy day. Today is a very special day. Today is the day we celebrate. Today's the day that you were born. We thank God for you today. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. We thank God for you today. Remembering those nights they used to pray, that God rest them with you one day. And then you're born until this day. The joy and the love has never fade. Happy birthday to you. Happy birthday sa tanang nag-birthday og advance happy birthday sa mag-birthday ugma. Belated happy birthday sa nag-birthday kagahapon. Happy birthday labi na niya sa apo ni Sister Gingging Simpron. Nalaygon ng Dios magapanalangin ug ako nagaampo dugang mga katuigan nga giandam sa Ginoo nga puno sa panalangin kusog kaalam nga ihatag kaniya sa nag-birthday. Ang Dios magapanalangin kanato og atong ablihan ang Biblia diha sa katapusang libro sa Gipadayag kapitulo 21 bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 27. Ato ni nga basahon mga kigsunan ang gihatag ang gibutang dinhi nga uluhan o konteksto ang bag-ong Jerusalem. Bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 27. Unya miduol kanako ang usa ka pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan nga puno sa katapusang pito ka katalagman. Miingon ang anghel dali nga ri og patan-awon ko ikaw sa pangasaunon sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa Jerusalem og gidala ang anghel. Gidali sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios, nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak nga syudad sama sa mahalong bato nga daw haspe ug tin-aw sama sa kristal. Kini may dako
ug habog nga parel ug may 12 ka ganghaan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Matag kilid sa syudad may 3 ka ganghaan, 3 sa silangan, 3 ka habagatan, 3 sa amihanan ug 3 sa kasadpan. Ang parel gitukod sa syudad ibabaw sa 12 ka sukranang bato nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka mga apostoles sa nating karnero. Ang anghel nga nakigsulti kanako may dalang sukdanan sa bulawan aron isukod sa syudad og sa mga ganghaan og sa parel niini. Kwadrado ang syudad, parehas ang gitas-on og ang gilapdon niini. Unya gisukod sa anghel sa iyahang dalang sukdanan ang syudad. Ang gitas-on niini 2,400 ka kilometro og ang gilapdon nga gihabugon og ang gitas-on niini parehas gayod. Gisukod usab niya ang parel og kini 60 ka metros ang gihabugon sumala sa sugdanan nga gigamit niya nga maoy kasagarang gamiton. Haspi ang parel niini og lunsaing bulawan ang tibok syudad ug tin-aw kini sama sa kristal. Gidayan-dayanan sa tanang matang sa mahal nga bato ang mga sukaranan sa parel sa syudad. Ang una, haspi; ikaduha, sapiro; ang ikatulo, agata; ang ikaupat, esmeralda; ang ikalima, onise; ang ikaunom, cornalina; ang ikapito, krisolito; ang ikawalo, berylo; ug ang ikasiyam, topasyo; ang ikanapulo, krisopraso; ang ika-11, hisinto; ang ika-12, amatista. Ang 12 kaganghaan pulos perlas; ang mataganghaan hinimo gikan sa usa ka perlas. Ang dalan sa maong syudad lunsaing bulawan ug tin-aw sama sa kristal. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mauman ang templo. Dito wala na'y kinahanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero maoy suga didto. Og maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini og dad-on sa mga hari sa kalibutan ang ilahang mga bahandi ngadto sa maong syudad. Binuksan sa tibok adlaw ang mga ganghaan niini og dili kini sirhan kay didto wala na may gabi. Dad-on ngadto sa syudad ang batong akabantog ug ang bahandi sa kanasuran apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tawo nga angalan nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Mao ni ang mensahe nga gipakita mahitungod sa syudad nga maong bag-ong Jerusalem nga nanaog sa panahon nga mingnaog ang bagong langit ug bagong yuta. Dito giklaro mga kigsunan wala nay simbahan, wala nay templo kay ang Dios mao na may templo. Dito usab mga kigsunan sa bagong langit ug bagong yuta, bagong Jerusalem, wala na say gabi. Kung doon na may mga wali diri sa kalibutan mga kigsunan nga moingon ang ubang magawawali ang simba didto adlaw ra gyung Sabado. Sirado ang adlaw Domingo, bakak na nga klaseng wali. Mga gidugang-dugang o gipuno-puno para lang gyud paglimbong sa tao para ma-highlights ang adlaw Sabado. Naamanggoy mga wali mga kigsunan nga imong madunggan makit-an diha sa social media sa Facebook nga dunay mga nagwali diha nga didto sa langit ang simba didto Sabado. Wala nay utlanan dito, wala nay gabi nga nahimong utlanan sa adlaw. Wala na dito'y gitawag og adlawng Lunes, adlawng puro na lang adlaw, puro na lang kahayag ang tuwa dito. Mga igsuon, wala nay utlanan ba ang adlaw? Kumbaga, wala nay Domingo utlanan ana gabi ding mosunod Lunes. Dito open ang tanan. Tanang panahon wala na'y pagkatapos ang maong kahimtang sa bagong langit o bagong yuta nga maong bagong Jerusalem. Dito sa mga kaigsunan
gipakita diha sa atong gibasa nga kana bitaw grabe ka perfect ang pagplano, sinukod og walay kulang, wala po'y sobra. Inana ka hingpit o klaro ang langit o ang syudad sa bagong Jerusalem, bagong langit o bagong yuta. Ang giklaro dinhi mga kaigsunan nga dito sa mao nga syudad mga kaigsunan, giklaro dinhi sa ato ang ibasa nga walay bisan kinsang makasulod nga nagbuhat og hugaw. Mao ni ang ato ro nga tun-an pag-ayo unsaon aron dili ta makahimo og buhat nga hugaw. Kay aron sa ingon sa ato ang pag-atubang sa hukmanan, makita ta didto nga puro ta limpyo, puro ta putli, wala ta magbuhat og dili maayo. Mga pamaagi nga gibilin sa Dios aron pagtabang nato aron makabuhat gyud tag maayo. Importante magod nang sa ato ang kana bitaw nga pagpuyo sa kalibutan samtang buhi pa ta, ato gyo nga kita mismo makasaksi o makamatikod nga ang atong kinabuhi nabuhat bitaw sa mga maayo. Wala nato mabuhat sa mga dili maayo kanang makapahugaw. Daghan kaayo nga makapahugaw sa kinabuhi sa tao. Daghan kaayo nga makapaagni kaniya aron malayo siya sa kana bitawng kalimpyo at ubangan sa Dios. Diha sa balang kasulatan mga kaigsunan, daghan kaayong mga gihisgutan ang atong Ginoong Hesukristo nga maoy makapahugaw sa kinabuhi sa tao. Si Jesus miingon nga dili makapahugaw ang mugawas sa baba maoy makapahugaw, kay ang unsa may na mugawas sa baba maumay gikan sa kasing-kasing. No, kasagaran mga kaigsunan ang makapahugaw sa tao gihisgutan gyud kana bitaw nga pagsultig dili maayo atubangan or ngadto siyang isiga tao. Matud pa diha sa libro sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 18 hangtod sa bersikulo 20 nga ang makapahugaw sa tao mga kaigsunan kanang maghuna-una og mga dautan. Makapahugaw na siya, maghuna-huna og dautan ngadto sa ihang isikataw, sa iyang pamilya, ngadto sa mga tao nga gihigugmas Ginoo o ngadto labi na sa mga alagad sa Ginoo. Mao na gyud makapahugaw nga kana bitawng makapalayo sa Dios, daotang mga hunahuna. Sa atong pagka-Kristiyanon dili gyud dapo nato tugutan nga maghuna-una tag dautan. Usa sa mga kana bitawng may kaingon tang makaangin, no? Makakontribute nga makahuna-huna ang tawag dautan kana bitawng makakauban pug dautan, makakuyog og dautan. Maguba man pod ang ato ang huna-huna kung sige pug kag kadungog og dili maayo. Muna nga likayan gyud nato kanang pagpaminaw og mga dautan, pagtan-aw mga dautan ni pagkikuyog sa mga tao nga dautan og mga pinulungan. Ang makapahugaw sa tao giklaro gyud diha sa sulti ni Ginoong Hesus sa Mateo 15:18 ngadto sa 20 nga ang makapahugaw sa tao daotang huna-huna or daotang mga huna-huna kanang pagpatay o niya pagpanapaw mo na mga dautan nga huna-huna or mga makapahugaw sa tao. Pagpanapaw kanang pagpangabit, dako kay na siya nga sala, serious na siya nga sala, makapa-imperno na nga klase nga sala, kana mo'y bugat nga klase nga sala kanang pagpanapaw o kanang pagpakighilawas, sa lawayong pakighilawas, pagpangawat, maubitaw ng ang uban iapil taon tong ikanapulo. Mao na nga kanang pagpangawat sama ni Sapira, sama ni
Ananias nga katong mga tawhana nabautismuhan to sila, katong mga tawhana mingtuog midawat sila ni Ginoong Hesus. Apan tungod kay nangawat sila mismo nangamatay. So kanang pagpangawat dili na siya makapalangit, makapahugaw na siya. Unya ang pinaka kuansad kanang pagpasipala, pagkabakakon, makapahugaw gyud na sa kinabuhi sa tao ug maunay usa sa mga hinungdan nganong ang tao kanang maimperno, nganong ang tao dili kasulod og langit. Naunsaon aron dili mahimong mahugaw atubangan sa Dios. Aron sa ingon kitang mga Kristohanon maka sulod gyud tag langit, kay ang dili manggod makasulod og langit mga kaigsuonan kato manggong mga naghunahunag mga dautan, katong mga nagpatay, katong nagdaot sa isig katao, katong mga tao nga sigig pagpanapaw, sa lawayong pakigilawas, dayong kanang pagpangawat o kanang pagpamakak, labi na gyud pud kanang pagpasipala. Maunay makapahugaw sa tao. Noon saon man aron dili mahimong magpabilin ang tao sa hugaw at ubangan sa Ginoo. Unsaon man aron ang tao makalingkawas mga kaigsuonan sa pagkahugaw. Una sa tanan maghinulsol ug dawaton si Ginoong Hesus. Ang pagdawat ni Ginoong Hesus una sa tanan nga nakasiguro ta nga gidawat nato si Ginoong Hesus, kanang gidawat nato ang iya mga pagtulunan, kanang gidawat nato ang iya mga mensahe. Kay kung moingon ta nga gidawat nato si Ginoong Hesus ug atong gilitok lamang apan wa kay tay kalibutan sa mga pagtulunan nga wa gani ta magpakabana niini, unsaon nato pagkasiguro nga 100% gidawat nato si Ginoong Hesus? Muna nga kung ikaw sa imong pagkakristohanon karon mingtuo ka nga gidawat nimo si Ginoong Hesus, siguruhan na diha sa imong pagdawat sa iyang mga pagtulunan. Buti pasabot ikinabuhi ang iyang mga pagtulunan. Uting kaya o tipigi ang iyang mga pagtulunan ug ikinabuhi. Kay maunay tinuod nga tao nga mingtuo midawat kang Kristo. Apan kon ang tao mingtuo mga kaigsuonan unya wa gani magpakabana sa mga pagtulunan ni Kristo, ang Biblia nagsulti usa na kailad, usana kapag pangilad sa iyang kaugalingon lamang. So asa man niya sa paingon. Mao na nga importante gyud maghinulsol mudawat ni Jesus Christ. Buti pasabot sigurohon gyud nato kanang pagdawat ni Ginoong Kristo dili lang na pag-ingon gidawat ko ikaw. Ang gidawat ko ikaw karon sa akong kasing-kasing mopuyo ka. Ang bunga anak tanan mga kaigsuonan, ang buhat anak kana mang imong gitun-an ang iyang mga pulong ug imuhang gikinabuhi. Mo nay tinuod mga kaigsuonan nga kana bitawng mingdawat ni Ginoong Hesus. So ang aron ang tao dili mahugaw at tubangan sa Ginoo, ginulsol unya mudawat ni Jesus Christ. Unya unsa pagyod kanang kinahanglan gyud nga ihang ilhon nga gihugasan siya o gilimpyuhan siya pinaagi sa sakripisyo ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Mao gyud ay pinaka-importante nga kitang tanan miila sa kabililhon sa dugo ni Ginoong Kristo. Og aron magpabilin gyud nga limpyo at tubangan sa Ginoo, kinahanglan magtuon pod gyud sa pulong sa Dios og ikinabuhi. Kay diha sa Juan 17 ato ni nga ablihan ang Juan 17 mga kigsunan. Juan 17 nya bersikulo siguro tos 16 ato ning basahon. Juan 17 ingon dinhi 16, sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Diya 17 balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. So inani ni siya magtuon gyud ta sa pulong sa Dios, magtuon gyud ta sa mga mensahe sa Dios nga naa sa Biblia o kinahanglan ato ning ikinabuhi. Kay maunay pamaagi sa Dios nga gipakita nga gisugilo ni Jesus nga balaana sila sa kamatuoran, balaana sila sa imong mga pulong.
ang pulong sa Dios maugyoy makapabalaan sa tao. Mao nay giklaro diha. Mao bitaw na nga nabalaan ang tao pinaagi kang Kristo Hesus diha sa pagigiusa. Timan ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, naataw nay kalibutan sa mga pulong ni Jesus. Kay unsaon na to pagkasiguro nga nahiusa ta ni Kristo mga kaigsunan nga wa tay kalibutan ni mapakabana sa mga pagtulunan sa balaang kasulatan. Ang tinuod nga nahiusa kang Kristo nasayod sa unsay planos Ginoo. Nasayod unsay pamaagi o pagtulunan sa Dios. O gisugilon ni Jesus ang tanan o wala ni ililong kay mauni po susas mga basihanan nga ikaw ug ako balaan sa atubangan samahan. Mao na nga si David mga kaigsunan, miingon siya diha sa Salmo. Atong tan-awon ang Salmo 119. Salmo 119 mga kaigsunan, unya basahon diha nato sa pagtuman sa balao 19. Usahay buhaton sa usa ka batan-on, unsay buhaton sa usa ka batan-on aron maputli ang ihang kinabuhi. Unsa kunoy buhaton sa usa ka batan-on aron magpaputli ang iyang kinabuhi. Sunod ingon dinhi pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. So ang usa ka tawo mga kaigsunan, ikaw ako gusto kang malimpyuhan, tumanon gyud nato ang mga kasuguan, tumanon gyud nato ang sugo ug pagtulunan ni Jesus Christ. Kaya ang usa ka tawo mo ingon nga maghinulsol siya unya mga isag pasaylo, hugasi ko sa imong dugo, hugasi ko pinaagi sa imong pulong. Unya sige ra gyapon og panapaw, sige ra gyapon og salaway yung paghigilawas, hugaw gyapon siya. Muna nga ang usa ka tawo sama nimo, sama nako, kung nangandoy gyud ta nga maputli ta atubangan sa Dios, tumanon gyud nato ang mga pagtulunan ni Jesus Christ, ang mga kasuguan sa Dios, tumanon gyud na nato. Unsa may mga pagtulunan ni Ginoong Hesus sa lalaki ug babae, dapat mahiusa sila. Dili kay nangasawa ka og minyo, dili kay makig-ipon kag kasado. Ikaw nga dalaga makig-ipon kag kasado, ikaw nga ulitaw makig-ipon kag kasado, makapahugaw na siya. Og walay bili ang pagpangayo nimong pasaylo samtang padayon pa ni mong gihimo ang sala nga imong ginulsulan. Kay ang tinuod nga naghinulsol nimbiya gyud na sa hingpit, ming talikod kumbaga. Muna nga usas mga dako kay problema sa simbahan, sa kinabuhi sa tao diha sa simbahan, kana bitaw teaching nga dili bitaw hingpit nga pagkatudlo. Mura ba tawag kana bitaw pinunit-punit lang nga mga bersikulo diha sa Biblia dayong hiusa para maproteksyonan ang sala or matabunan ang sala nga mo resultag dili na noon sala. Like sa uban nga mga mensahe nga pagtuo ra gyud makaluwas, nadipinsahan na ang sala. Walay labot ang mga maayong buhat. Ang aturong hisgutan mga kaigsunan, dili man ang kaluwasan gikan sa sala. Kay human naman ta sa dihang na nidawat ni Jesus Christ og naghinulsol ta. Human naman nato madawat ang kaluwasan. Ang ato gyud mga kaigsunan, mao naman ang pagsulod og langit. Kinsa man ang makasulod og langit, katong mga tao nga nagtuo og nag-alagad nga walay hugaw. So unsa ang mga pamaagi aron dili gyud mahugaw, di na ta mahugaw mga kaigsunan. Kinahanglan dawaton ang pulong sa Dios, tun-an nato ni og tuuhan og i-apply. I-apply gyud nato, kay kung dili nato i-apply pertig gyud natong ilara.
Gilimbungan ra gyud nato unay ang atong kaugalingon sa pagtuo nga makailad makalimbong ta sa Dios. Dili nato malimbungan ang Dios kay nagtan-aw siya sa atong mga binuhatan. Iyan ang ginasulat ang atong mga binuhatan. Sunod nga mga pamaagi aron magpabilin tang limpyo, putli at ubangan sa Ginoo. Kanang papuyon nato kanunay ang balang espiritu. Si Apostol Pablo nagsulat diha sa Galacia kapitulo 5 apan labos sa tanan, paharian ninyo ang balang espiritu. Ayaw patumani ang mga tinguhang unod-non kanang salawayon nga paghihilawas, kaibog nga tawhanon. Kinahanglan dili gyud nato na paundayonan, dili nato na tugutan nga magkinabuhi gyapon ta ana. Kinahanglan undangon gyud. Kung nagpuyo-puyo, undangon ang pagpuyo-puyo, magpakasal. Kung dili makasal kay minyo, magbulag. Inaana lang kasayon. Ayaw gamita ang kaluoy o gugma para tabunan ra ang inyuhang dili mao nga kahimtang. Kayang tinuod nga gugma o kaluoy, kanang nagtan-aw ka sa inyong padulngan. Naluoy ka, bulagi. Kay dili man mo makasal kay minyo man. Mao na nga usas makatabang did-igyod ang imuhang tawhanon nga kinaiya or tinguha nga unod-non. Unya diha sa Tito kapitulo 3. Tito kapitulo 3, unya i-take note ng Galacia kapitulo 5:16. Dinhi sa libro ni Tito nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa kapitulo 3 versikulo 5 mga kigsunan nag-ingon dinhi. Giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga natong nabuhat kun dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab og makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. No mo na nga ang bag-ong kinabuhi ato dining mabatunan diha sa balang espiritu. Parion gyud nato ang balang espiritu kay ang bag-ong kinabuhi ato na siyang mabatunan kung maghari ang balang espiritu. Kung maghari ang unod-non, ang tawhanon, dili nato dili ta makakita mismo, dili makakita ang Dios sa atong ginabuhi nga nabago ta. Yes, giluwas na ta. Dili sa bisag unsa nga maayong nabuhat nato. Wala ta luwas sa sala pinaagi sa atong mga nabuhat nga maayo. Giluwas ta sa sakripisyo ni Jesus para di na ta magbuhat og dili maayo. Pero kung giluwas ta pinaagi sakripisyo ni Jesus nga sige ra po gagbuhat og dili maayo, wala ka maluwas sa iyang sakripisyo. Kaya ang tinuod nga naluwas mga kigsunan, mga taong wala na magkinabuhi sa daan nga kinabuhi. So munay mga pamaagi mga kaigsunan nga kinahanglan una maghinulsol o mudawat ni Hesukristo. Unya kinahanglan iluhon gyud kung unsa kabililhon ang dugo nga ikaw gako gipaagasan aron kita sa tubangan sa Dios limpyo ug wala nay hugaw. Unya aron magpabilin gyud ang kalimpyo hangtod sa pag-abot ni Ginoong Hesukristo. Aron magpabilin ang atong kalimpyo kinahanglan tun-an ang pulong sa Dios ug atong ikinabuhi. Kay maunay pamaagi nga gipakita ni David aron kita limpyo kanunay atubangan sa Dios. Unya paharion ang balang espiritu, kinahanglan balibaran ang tinguha sa unod. Og sunod mga kaigsuonan likayan gyud ang pagbuhat og dili maayo. Likayan gyud ang mga buhat nga dili maayo. Usa sa mga pamaagi aron makalikay ka sa mga buhat nga dili maayo, pilia ang imong mga higala. Kay usa magos makapaguba mga kaigsuonan sa ato ang kaugalingon sa atong kinabuhi. Number 1 og kasagaran nga makapaguba, kabalo ba mo kanang mga dautan nga mga barkada.
dautan gani, makabakarkada gani kag dautan, dili gani maayo. Kung dili ka maka-impluwensya, ikaw mo'y matakdan. Ikaw mo'y matakdan sa dautan nga batasan. Muna nga, si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nagsulti siya diha sa unang Korinto 15, versikulo 33, nga niingon din nga, ayaw palimbong ang dautan nga higala makaguba nas batasan. Ato guning basahon, mga kaigsuonan, kung inani ba to nga pagkasuldi. Unang Korinto kapitulo 15 versikulo 33. Ingon din mga kaigsuonan, akong basahon sa Biblia, ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. So ang giingon din pag tinarong kamo, ayaw kamo pagpakasala. Likayan gyud nato ang mga pakighigala kanang ato mga batanon nga mga dalaga, mga batanong mga lalaki, ato gyud na silang giyahan og panguluhan nga pagpili og mga maayong barkada. Kinahanglan ang ilang mga barkada, kinahanglan Dios nun, kanang naay kahadlok sa Dios. Kinahanglan dili salawayon. Ang atong mga anak, atong tudluan, atong giyahan, atong panguluhan. Wala na ilain nga makatabang nila, mga kaigsuonan, aron magpabilin sila nga putli balaan atubangan sa Dios. Kinahanglan makabarkada gyud usa, makabarkada sila Dios nun nga mahadlokon atubangan sa Ginoo. Kay ato gyung giklaro diha sa Biblia nga wala gyoy bisan unsang hugaw, walay bisan unsa nga hugaw nga pasudlon sa syudad. Bisag unsa, muna akong giingon, bisag unsa pa ang atong relihiyon, bisag magrelihiyon tag ngalan o ang ngalan sa ato ang simbahan, luwas na Christian fellowship, bisag maupanay ato ang ingalan sa atong simbahan, pero sige ra ganig bisyo, sige ra ganig buhat og malaway, makaulang buhat, dili na makasulod og langit. Mao nang ampingan nato ang atong kasing-kasing pinaagi sa paggamit sa itong una, diha pinaagi usab sa paggamit sa itong mata og dalunggan. Kay ang makapahugaw sa tao ang mugawas sa baba, og ang mugawas sa baba gikan sa kasing-kasing, og ang gikan sa kasing-kasing gikan sa unahuna, og ang gikan sa unahuna gikan sa mata, sa nakita og sa nadungog. Mao nang tutok ni Jesus Christ. Tan-aw na to ang ihanggi pakitang panag-ingnan. Muna niingon ang Biblia, mga kaigsuonan, tutok ang Kristo. Tutok ni Kristo. Ayaw tutok sa mga butang sa kalibutan o sa imong sigatao, makasala ra ka. Labi na kung tutukan nimo ang mga barkada, higala nga batig batasan. Ayaw patakod sa mga taong batig batasan. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong dautan. Labi na gyud sa mga Kristohanon or nagpaka-Kristohanon apan way batasan. Kay daghan biyang way batasan nga nagpaka-Kristohanon. Una, giklaro gyud ni Hesus nga pagbantay gyud mo sa katapusang mga adlaw, daghan nga magdala sa akong ngalan, pero mga bakakon na sila. Ang mga bakakon, mga kaigsuonan, nagsulti o nagtudlo na sa mga pulo nga wala sa Biblia. Muna yung mga bakakon. Pero kita nga mga nagtudlo o nagkinabuhi sa pulong sa Dios, ang Dios malipay nato. Ang Dios mahimuot. Malipay siya. Maubitaw ng kanunay kaniyang ubanan, proteksyonan, o kanunay kaniyang pauswagon. Klarohon gyud nato sa atong pagpangalagad, dapat way hugaw. Ayaw og kana bitang dawata ang mensahe sa kalibutan. Ang mensahe sa kalibutan, mga kaigsuonan, kasagaran moingon, nobody is perfect. Sa imong mata, walay perpekto. Pero sa mata sa Ginoo, naay mga taong hingpit.
Tinura na. Ako di man ko moingon nga, di man gyud ko mo sakay ana nga nobody is perfect. Walay perpekto nga simbahan, walay perpekto nga tao. Dili kay ko mo kuan ana mo agree. Ngano man, gilimpyuhan man gud niya ang simbahan. Ipakamatyan na ni Ginoong Hesus ang simbahan. Wala ni biyae ni Jesus nga wala mahingpit. Mao bitaw na niingon si Jesus sa Mateo 5. Mateo 5 man siguro to. Ako rang kuan. Mateo 5:48. Kana murag mao nang bersikulo. Dasig na ni Hesus. Ingon diha nga 48 di ay, no? 48. Kinahanglan magmahingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Kinahanglan magmahingpit. O niya naay cross reference diha kung imo nang pisliton ka nang nagkuros nga blo, dadon ka dito sa Levitico 19:2. Sultihi ang tibok Israel, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ang inyong Dios balaan. Dito sa sulat ni Apostol Pedro, Kapitulo 1. Unang Pedro Kapitulo 1 man siguro ni. Or ikaduha ba? Ikaduha. Ikaduhang Pedro Kapitulo 1. Versikulo 16. Dili ni. Kapitulo 1. Ikaduhang Pedro. Ato rin yung tanahon. Ikaunang Pedro Kapitulo 1. Versikulo 16. Mauna ni siya. Ingon din ang kasulatan nagingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Wala di ay gyud mga balaang tao atubangan sa Dios. Kung ang tao mo ay patanahon, moingon gyud nga wagi balaang tao. Wa ay perpekto nga tao, sapagkat tao lang. Imo ra nang hunahuna. Linantawan ra na sa tao, hunahuna ra sa tao. Pero timan wala biyae ni Jesus nga wala niya hingpita. Gihingpit niya ang tanan. Nay mga taong balaan nay mga taong mga kaigsunan bisag saon sa ni Satanas di gyud makasala. Si Job. Bisag unsaon na lang siya ni Satanas, pero dili gyud nato makitaan nga si Job nakasala. Mao bitaw nang gidayeg sa Dios. Samtang ang Dios mihatag og panahon nga makasulti si Satanas, giingna niya si Satanas, nakita ba ka sa akong alagad nga si Job? Walay sama niya kamatarong. So naagi mga taong atubangan sa Dios, mga taong tarong. Pero kung ang tao pa tanahon, di gyud na siya mutuo nga dili tarong. Moingon gyud na nga tao gyud na makasala gyud na. Kay mao may iyang makita sa iyang kaugalingon. Munang kitang mga Kristohanon dili na to gamiton ang sinultihan sa kalibutan. Nga ato patuohon ang atong kaugalingon para mura og kana bitawng malikayan nato ang kana bitawng mura ba og maalam-alaman na lang nato atong kaugalingon, nasag nila makasala ra man gyud ka kay tao ra man. Pero ang tinuod mga kigsunan, naay mga pamaagi nga gipakita sa Biblia nga atubangan sa Dios di gyud ka makasala. Tinura. Di ka makasalaan ng adlaw. Pwede. Di ka makasalaan ng ikaduhang adlaw. Pwede na siya. Di ka makasala mga kaigsunan sa ikalima, ikaunom, ikapito or tibok simana. Pwede ka nga di gyud ka makasala. Pero sa mata sa tao moingon gyud nga di gyud ko mutuo nga di ka kasala. Sa ilahang sukdanan, sa ilang panguna-una. Pero sa Dios, pwede sa tao nga di ka makasala. Munang dili na to tagaan na to og lisensya tong kaugalingon nga patuhon na to nga makasala ra gyud ka gidyon. Kay kuan tao ra man gyud ka.
Unsa man day kapuslanan ang gitudlo ni Jesus Christ? Unsa man day kapuslanan ang mga pamaagi? Kung ato ra gyapong dawaton ang gi-entertain, ang gitanyag, ang gisulti ug ang gitudlo sa kalibutan. Tao ra gyud ka, Pastor Gideon, makasala ra gyud ka. Sure ka? Sa usa ka adlaw, taga-adlaw makasala gyud ka. Sa imo na nang huna-una. Pero sa Dios, iyang gipakita nga naay mga tao nga nagkinabuhi yung balaan, nagkinabuhing matarong. Maubitaw ng kanunay silang iblas, kanunay silang panalanginan, kay nasayod manggod ang Dios nga kon kining mga tawhana akong iblas dili mahimong sayang ang panalangin. Kay kon ang mga tao nga makasasala or matarong karon ugma makasasala, matarong karon ugma na makasasala, masayang manggod ang panalangin kay mapuntar manggutos dili kanang mapuntar manggutos buhat nga makaangin. Munang sugod karon, ayaw to taga iglisensya imong kaugalingon nga mutuo nga tao ra man ko, pastor. Pero kung dili gyud nimo mabantayan, wala nimo tuyo unya sa unahan nakaamgo ka, uy sala man di ay. Ayaw pagpabilin nga kana bitawng sa imong hunahuna wa na kay kagawasan no. Naay ka pamaagi pangayig pasaylo. Nya sa dihang mga ikagpasaylo, likay na gyud ang mga hinungdan dapit nganong nakabuhat ka atong salaa. Kung social media ang hinungdan nganong nakasala ka, likay ang social media. Likay ang mga dapit diin ka makasala. Nay mga tao nga dili ug dili gyud gustong sala. Ug ako nagampo nga usata nga dili ug dili gyud ta muuyon sa sala. Una sa tanan, gitudloan ta pag-ayo sa Dios. Unsay mga pamaagi aron dili makasala, parion ang balang espiritu. Kung nakasala ka, dili na sala ni bisan, dili na sipyat o kulang ni dili na tungod ni bisan kinsa. Tungod ra gyud na nimo nganong wala nimo pare ang balang espiritu. Ug wala nimo balibare ang tawhanon nga kaibog. Kasala gyud ka. Mao na nga sa ang tinuod mga kingsunan, pwede ka makasala, pwede ra pug di gyud makasala. Buta ko ipasabot ba nga makahimo gyud ka nga di gyud ka makasala ng adlaw, pwede ka ina siya. Pero kung gusto nimong makasala, makasala ra gyud ka. Kay imo man gitagaan, gipatuon nimong kaugalingon nga tao ra man gyud ko gyud oy. Wa kanus agutan na himong espiritu. Kanus agutan na himong anghel. Tao man gyud ta. Karon kay tao ta. Gipatuo ba sa Dios nga di makasala ra gyud ta kay tao ta? Mangutana kuno ko. Gipatuo ba sa Dios nga sa iyang mga mensahe na abay giingon siya nga oy ay ra gog kaguol bisag nakasala ka ay ra kaguol kay tao ra gyud ka. Di nimo makit-an diha mga kaigsunan nga mingon ang Dios nga kanang ay ra gud og kaguol nga dili ka wala nimo matuman ang pagkabalaan o pagkamatarong o kanang pagkahingpit kay napabiya ka sa kalibutan. Paginulso lang. Unsa may giingon ni Jesus, pag mahingpit mo. Si Pedro, pagbalaan ka mo. Si Pablo, miingon siya nga, tungod ka ikaw iya naman sa Dios. Sa libro ni Pablo diha sa libros Timoteo, unang Timoteo, kapitulo 6:11. Apan kay ikaw iya naman sa Dios. Likay kining tanan, paningkamuti nga mahimo kang Dios nun. Kana di ay mo angkon ta nga makasala ra gyud. Wa day ka maningkamot ana. Imo ranggi uyon-uyonan ang imong kaugalingon
o giuyon lang nimo ang imuhang panguna-una sa panguna-una sa kalibutan. Barugi. Unsay dapat barugan nato? Gibalaan ta, gimatarong ta. O gitudluan pag yun sa Biblia unsaon aron mahimong putli kanunay sa tanang panahon. Unsa may mga pamaagi aron mahimo tang putli, kinahanglan tun-an ang Biblia o gikinabuhi. Kung wala ka magputli sa imong kinabuhi, nagbuhat kag sala kay tao lang, dili Biblia ang imong gisunod. Kundi mga pagtulunan sa tao, maunang mga tao wa gyapon mabago. Sa akong kinabuhi mga kaigsuonan, anang adlaw pwede ka mohimog sala. Mabuhat mo na pero mabuhat man mabuhat po nimo anang adlaw di gyud ka mobuhat og sala. Kung mabuhat nimo anang usa ka adlaw, nganong dili man nimo buhaton ikaduha, ikatulo, ikalima hangtod 7 ka adlaw sa tibok semana? Malipay ang Dios, i-bless ka. Mabuhat nimo Una sa tanan, nag-uban ang Dios nimo. Naapagyod bala ang espiritu nga magpakonsensya, ayaw buhatan na. Sultihan ta mo mga kigsunan sa ako anang gikaingon kaniadto. Driver kong taxi. Nya kanang magsugod nagber sa una, gawas karon kay daghan man kaayog mga ang taxi karon mga kaigsunan, daghan kaayo og kanang kompetensya. Sa una, ga-drive kong taxi wala kay kompetensya. Wala pay habal-habal sa una. Wala pa man kayo motor sa una. Wa pay nag-drive og habal-habal sa una syudad. Wala pay angkas, wala pay Maxim. Wala pay mga kuan sa cellphone. Taxi ra gyud. Grabe ko suga taxi na sa una. Dagko kay may kita sa una. Unya, di pa man ko pastor ato, wala pa gyud pug ko maka-eskwela Bible school, pero nagsimba na gyud ko kay nagdako man kong Kristohanon. Ang usa gyud kasagaran sa mga driver taxi, ang usa gyud sa sipyat nako ato mga kaigsunan, inani ni kaming mga taxi driver magtapok-tapok may ana lo istorya nya. Ang ako ang pagsimba dili gyud inana ka seryoso sa una, lahi gyud ang seryoso mo bitaw nang makawali gyud ko kay gibasi na nako sa akong kinabuhi. Inani ni sultihan ta mo ha, kung gusto nimong pugnan mapugnan nimo. Kung di ka gustong makasala, mabuhat mo na. Munang di ko mutuo nga tao ra makasala, di ko mutuo na. Gipili ra gyud na niya nga makasala siya. Una ha, inani ni. Sa una, walay lain nga makita nimo dili kayo mga video, wala kayo mga cellphone pa sa una nga kanang touchscreen. Na dito'y mga video bisag unsa na lang, mga malaway nga video, wala kay na. Sa una keypad pa. Unya ato panahon na kuyog-kuyog ko sa mga kanang magtapok-tapok nga mga puro taxi driver, samtang magpila mi sa SM, magpila mi bisan asa diha sa mga sikat nga mga hotel diha kay maumanay kasagaran na ay taxi. Magtaxi man ang mga tao diha. Unya samtang maghulat mi, lo istorya pod ang mga tao. Hangtod na lo istorya na to ang mga taxi driver nga moingon na nga naa diha ng streeta daghan kay mga gwapa diha mga babae, diri daghan kaayong mga estudyante mga gwapa. Nya labi na kung mga kana kunong hapit na og kuan, hapit na kanang exam. Daghan kuno kay diha magpabayad lang. Nya naapoy mga foreigner nga kana bitawng mahimong pasahero nako diha sa Mango kay kusog magkay ng Mango sa una kana mga beer house. Grabe kakusugan na diha. Nya balik dayon ko sa Mango, hatod na pud sa hotel, kika sa hotel na poy mo sakay. Grabe nako ako kita. Nya kasagaran mga Koreano. Unya moingon pag yun nga okay $20, $10, okay.
Why balibaray? Hato ditso, balik na pod. Pertin ako akong income. Hangtod nga ni sulod ang beer. Kanang September, November, Disyembre. Haskang kusugag yun na namo sa una. Unya, nagpabilin sa kung nauna mga kaigsunan ang mga istorya sa mga isinakog ka-taxi driver. Tinuda. Kanang magkuno na ako no'y mga mamords na ako no'y inana. Ako yun ang isulti tanan. Mura na natisok sa kunauna. Hangtod ni abot niya akong pangandoy nga musulay gyud kuno kuog kanang gamit og babae like inana. Kana murag naninguha na ko og layo na kay Biblia. Ako kunong suwayan kanang giingon sa mga kauban nako nga driver. Kay siyempre dako kay kog kita. Dako kay kog income. Daghang kog kwarta. Pero ang nakanindot nako ato kabalo mo. Dili man tuod ko 100% nga nagsimba, pero dili ko mubulag og Biblia. Why Biblia nga mabulag nako? Samtang batanon ko, ulitaw ko atong panahon na. Nagyo ko'y Biblia. Tigbasag yung kong Biblia. Yes, maminaw kong mga istorya, mga pasia, mga green joke, ana, sa isig ka taxi driver. Nya, murag, mutisok yun sa una-una. Murag kag mangandoy ba? Musuway. Ana. Hangtod ni abot yung ko anang giingon nilang straight. Dili lang ko nako nganlan asa dapit sa syudad. Kay speaking about taxi driver ka sa syudad, swito gyud ka sa tanang swito. Nagani magbiking-biking ra og Jollibee, pwede ra kag mangayo rag 50. Musukod tag bisag asa da doon. Mao na nga tinuod ni pila ko. Ang gisundan nako Camry nga auto. Ning pick up siya duha ka gagmayng babae. Sexy, mga bata. Mga batanon pa. Ilahang ipasod dayong sunod na pod ako. Wala ko kulbae. Kay sa kuna-una musway gud ko. Tinuoda. Karon pagpila na ako mga kigsunan ako na sunod sa Camry nga auto. Gituktok na ko sa ilahang murag kana murag team leader nila. Nga sir, unsa man pila man sir? Unsa man mukuha ka sir? Karon naa may tingog sa akong dughan. That is experience ha. Nagsulti ko sa tinuod na akong nasinatian. Naitingog sa akong dughan nga niingon, useless ang imong pagbasag Biblia pag musuway ka ani nila. Kaduha nga tingog, akong gitakan ang clutch, gikambyadan akong permira, then gibuy-an ako ang clutch, gitapakan akong oscillator, ning dagan ang taxi. Pagkabantay sa ilang team leader, naaman na sila ilang mama nila, ning kuhag bato o gidukdok ang compartment sa akong taxi, kanang likod, kanang ukab-ukabon bitaw. Muna nga, dili na ko kaayo kahinomdom unsa tong nambira sa plate number sa taxi. Hangtod ning biya ko og drive sa taxi, katong unita nga ako yung unit, kay ako ra man gyud makadala-dala ato og katong mo extra nako. Naagyo toy dinukdukan sa likod. Unya ako tong gitestimony sa tagiya gikatawan ko. Nganong ako nang gitestimony mao ni? Kung kanunay tang maminaw, mutan-aw og dili maayo, dili gyud maayo ang atong nahuna. Pag mura na gani nag-excited kaayo, mangandoy na kaana. Diha na musod ang sa pag imo na siyang paundayunan. Maubitaw nang niingon sa Santiago. Santiago man na mga kigsunan. Actually dili mo tintal ang Dios ha. Dili mutugot ang Dios nga matintal ka. Ni di gyud pod mo tintal ang Dios para makasala ka. Tao ra gyud na. Sa tao ra gyud na. Sa Santiago kapitulo 1 man siguro ni sugod og 13.
kaning pagsulay o pagtintal. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man mo matintal sa pagbuhat og dautan, dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kung ang tawo hayloon og danihona sa dautan niyang tinguha. Nganong maghuna-una ang tawog dautan? Magtinguha na siya dautan? Kay dautan man ang iyang nadunggan. Dautan man ang nakita. Murag nangandoy siya ba? Sa ama sa ako ang nasinatian nga, nangandoy na ko. Murag, gusto na kong mo try. Gusto na kong mo tilaw sa atong mga pinulungan pa. Unsay giingon dinhi, apan mo abot ang tentasyon kon ang tao hayluon na danihon sa dautan niyang tinguha. Magsigi bitaw kag paminaw tan-aw anang mga dautan, mangandog yung kag dautan. Wa man gyud ko kalikay ato kay sige mo kog paminaw anang mga driver's taxi nya. Naay bata didto, naay mamords didto, naay gwapa kay didto, lupig pa artista. Makakita man gyud ko kay driver man pugog taxi. Naa magyud ko'y mga pasahero diha sa Per 4 Hotel. Nas arena dapit. Ana man ko magpilahan diha kay naa man ko'y pasahero pod nga mura og kanang nasuki na pod gikan sa mong grahian nga anha gyud diha magpahatod. Yan napay mga lugar mga kaigsunan nga grabe. Pero muna ang naka nindot nako ato kay tigbasa na gyud kog Biblia. Munang moingon bitaw kung lahi gyud ang Kristohanon nga seryoso nga mubasag Biblia. Ako moingon gyud ko ana lahi kayo kay ako gyud nang nakita sa akong kinabuhi. Kay naa biya po'y panahon nga wa gyud ko'y basabasag Biblia atong panahon sa kuan pa ko kanang dili pa ko seryoso nga nagbasag Biblia. So ako ang gitan-aw ang kahimtang nako sa wala pa ko'y seryoso basa-basag Biblia, dali kay kong madala. Dali kay kong matintal. Dili kalihok ang Holy Spirit. Pero sa dihang nagbasa ko, dili man tuod ko 100% nga niadtong simbahan. Pero 100% ko nagbasa bala ang kasulatan. Dunay tingog sa akong dughan. John, useless ang imong pagbasa-basag Biblia. Daghan kay kong istorya about tentasyon. Tinuod nga nasinatian. Katong nagpaboy ko. Katong nag-family driver ko. Muna nga, tanang tao nga seryoso, sulayan yun na. Muna nga, muingon ko mga kaigsunan nga, ako di ko mo agree nga muingon na itaw muingon nga tao ra ka John. Di bitaw ko anghel. Tao ra ko. Yes, tao ko. Pero gitudluan ta unsaon pagdesisyon, unsaon paggamit sa ato ang dalunggan, unsaon paggamit sa ato ang mata. Makasala di ko kung tibok adlaw magbasag Biblia. Maminaw ko sa Dios, musimba ko sa Dios. Prayer and fasting. Number 1, nga makabugto sa sala sa tao. Siya rosa, usa ka adlaw mag-prayer and fasting ka, makasala day ka na. Biblia, mensahe sa Dios, mga music, daigo nimo ang Dios. Ako di ko mutuo nga. Tao ra ka John, makasala ka. Makasala kung ihatag nako akong dalunggan sa mga pulong sa sala. Akong mata. Natural, ang ako nahuna, mangandoy na sad ni. Pero kabalo ko, kakitudluan mo ko sa Ginoo. Nasinatian pagyud pod nako ug ako nang gitun-an. Muna nga, like example, kanang pagpalit og loto. Matintal ka ana, kung sige po kag paniid nga, oy, dakuan nag-premiums loto, bilyon-bilyon naman. O niya, hunghungan po ka sa imuhang mga kauban, pila rin palad sa unggoy, makasakay di ay. Lingi-lingi dahil ka, sa mga Kristohanon, labas, pastor dire.
Itutok man ka sa sala. Nangandoy naman ka. Maubitaw ng tanawa ragod ng mangandoy kang madato. Mangandoy kag daghang kwarta, kasala ka. Unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 9 hangtod sa 10. Apan kadtong buot madato mihiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang makadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tao ngadto sa kalautan, kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan, may mga taong tungod sa kadako sa ilang tinguha masapian na himulag hinuon sa pagtuog na higaagom sa daghang mga kagulanan. Versikulo 11, apan kay ikaw iya naman sa Dios. Di ba ikaw iya naman tas Ginoo? Amen Jud, iya na tas Ginoo, dili na ta iya sa yawa. Iya na tas Ginoo. Unsay angay natong buhaton? Apan kay ikaw iya naman sa Dios, likay kining tanan. Gisugo gani kang likayan nimo ang pagbarkada og dili maayog batasan. Likay ng mga tao nga sige ra og kanang istoryag mga kaulag. Pakighilawas, likay to sila. Ayaw na paminaw anang mga drama nga makapabuhi sa imuhang tawhanon nga kinaiya, makabuhi sa imuhang tawhanong batasan. Ayaw na ihatag imo nauna. Kanang mga taong mo ingon nga kasala ra man ka pastor. Kay ilah man ng kinabuhi. Kay makasala ra man gyud sila. Ngano makasala sila? Kay wala man nila ang pingi ilang dalunggan. Wala man nila ang pingi ilang mata. Siya rosad nga sa imuhang kinabuhi wa ka kasuway nga tibok adlaw nakigsulti ka sa Dios, wa gyud ka makasala. Bisag ikaw ra usa nakasbukid. Maguna-una ka sa pagkamaayo sa Ginoo nga pagkaninduta ang gibuhat sa Ginoo walay sama. Sudungon nimo ang mga kabukiran. Sudungon nimo ang kanindot sa palibot. Di ka makasalaan na. Magbasa kag Biblia, maminaw kas mga sound, magpractice ba karog kanta. Practice sa kuskus, pagkadaghana nga mga pamaagi nga di ka makasa. Pero kung tuyoon gyud nimo pagkasala, makasala gyud ka. Mobitaw nang giingon din apan kay iyan naman ka sa Dios. Paning kamuti. Wala siguro pag ka maning kamot. Nga mahimo kang matarong, mahimo kang Dios nun, may pagtuo, mahigugma, mainantuson, maagho, paning kamuti, kutob sa imong mahimo nga makasulod. Makadaog ka sa lumba sa pagtuog, hupti ang kinabuhing walay katapusan. Kinahanglan ang kinabuhing walay katapusan ato nang huptan. Kay giawhag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Kabantay mo si Pablo na asay panahon nga duawon sa sala. Nga bisasaon niya pangandoy mga kaigsunan, midautan magyapon iyang mabuhat. Mao bitaw nang niingon na siya nga gidisiplina ko ang akong kaugalingon, gimanso ko kini. Kay basig sigira kog awhag ako dunoy di malangit. Kaya na may mga magwawali kusog pong mga bit na ay muna nga ako unsay akong experience ako yun ang ipakita ninyo. Ayaw ninyo tuuhi nga di mo ka desisyon. Kabalo mo desisyon dili ta sama sa mga mananap. Tao ta nga gibutangan og Holy Spirit. Natay Holy Spirit magtatabang. Natay Holy Spirit magpahinumdom, tigpahinumdom siya. Natay Holy Spirit nga tigtudlo siya. Muna'y trabaho sa Holy Spirit. Juan 14:26, siya nga inyong ikauban nga mao ang balang espiritu nga tigtudlo og tigpahinumdom sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Bisan asa mo nga dapit, pwede gyud mong di mo makasa.
Arimos mga mall, Ayala, grabe mga siksihan ng mga babae diya. Ay na pag una-unag dautan. Kung dili nimo kaya, kung makakita kag grabe na gyud, unya maghuna-una kag dautan, di nimo kaya, dili nimo makontrol imong kaugalingon, imong nauna, ayaw na lang pagsulod po og mga mall. Adto na lang husbukid. Or kaha, magkumpos kag kanta. Og yabag ka, di magpractice ka aron dili mayabag. Pero naghanang buhaton oy nga aron di ta makasala. Pero tuyoon nimo pagbuhat og sala, pwede nimong mabuhat ang sala. Mangandoy naman ka. Muna akong experience. Una, sige gyud kog basag Bible. Kapaboy ko sa una Luok Mandawi. Delivery kog soft drinks, nya na ako'y kaugalingong ni business ato, delivery pan. Nya ang ginansya sa pan, ako Dako kay kog ginansya ato kaysa ako ang pagpanarbaho kay gapaboy gugo ato. Ang akong amo, kuan siya, mura og may pagka-Kastila. Kanang dugong Kastila ba, pure siya og kinaiyang Pinoy. Pero may pagkadugong Kastila. Bugbog sirado sa siyang bana. Napos ay pag umangkon gikas dipulog pertipong adika. Gipalaya sa ginikanan og niabot dihas akong amo. Kabalobe kag adik. Karon akong mga barkada kauban sa pagpaboy, mga kuan man pod kalibutanon kay dating. Sige istoryahanay aning mga binastos. Ang pag-umangkon sa mong amo, mao daytoy iyang kalipay. Ning dulog man na namong tulo. Kay gimingaw siguro sad nya gusto siyang hilabdan sa duha, giwalihan ako mo'y gimahayan sa duha. Muna mo ingon gyud ko nga ang sala pwede nimong buhaton, pwede sad nga dili nimo buhaton. Ang sala pwede nimong hunaon buhaton, pwede sad nimong dili hunaon, di po nimo buhaton. Munang ayaw gyud pag-ingon nga kung makasala ka, ayaw ipanumangi libisan kinsa. Kay pwede nimo nang makontrol imong kaugalingon. Una sa tanan natay Holy Spirit. Ikasiyam nga ikahatag sa Holy Spirit self-control. Makakontrol ta. Makakontrol ta paggamit sa kwarta. Mao nang dili nakakalasan. Makakontrol ka paggamit sa imuhang kanang imuhang baba, munang dili na ka mamalikas. Makakontrol ka how about sa paggamit sa imong mata, sa imuhang dalunggan. Mga igsuon, ako nga nagwali ni ini mga kaigsuonan, tinguha gyud nako sa akong kasing-kasing nga ang unsay akong nasinatian nga pagpugong inyo gyud nang matuman. Kay si Jesus ug ang mga apostoles namulong gyud. Even ang sulat ni Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5:17. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan milabay na. Ug ang bag-o miabot na. Karon pangutana, pwede pa siyang madaan? Yes, pwede siyang madaan. Kung dili niya pugngan ang iyang kaugalingon, makapugong ramang ka. Kita mga Kristohano na anatay kana bitawng hinigiban. Sa tibok natong kinabuhi dapat isulob nato ang hinigiban. Yes, tinuoran nakig-away ta sa tanang adlaw. Wala ta makig-away sa unod ug sa dugo. Nganong ako nang giistorya tanan, kay ato ang gisgutan unsaon aron dili mahugaw atubangan sa Dios. Kay walay bisan unsang hugaw ni nagbuhat og hugaw nga makasulod didto. Kristohanon ka, makabuhat ra kag hugaw. Tinuora ang tao nga Kristohanon makabuhat ra gyud na siya hugaw kung imo na siyang iyan ang buhaton. Pero di gyud na pwede gyud na niyang dili pod buhaton. Na kay authority ana sa pagpapahawa gani, pag-review gani. Sa ngalan ni Ginoong Hesus.
review ko nimo ng beer house, ayaw na lang pug sulod og beer house. Sige kag review nga, sige ra po kag yampo nga des beer house. Ikaw na lang goy mo gawas. Sa beer house, imong kaugaling mo review ka. In Jesus name, pahawa diri sa beer house. Pahawa na lang po ka. Now, diha sa Biblia, mga kaigsunan, ingon din sa Korinto. Amo na akong giingon nga Korinto, bisag unsa ang bisag kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Bag-o na gyud. Ikaw ug ako bag-o na ta. Mao lagi na nga kita mga bag-o, mga kaigsunan, gamito na nato atong hunahuna alang gyud magpabiling bag-o diha sa kinabuhi. Importante gyud na. Ato nang gihisgutan ron pag-ayo kay ato man gi-discovery unsay kasagaran makapahugaw sa tao. Ug unsa po'y mga pamaagi aron dili mahugaw ang tao. Magpabilin siyang limpyo. Magpabilin siya nga puti tubangan sa Ginoo. Mo nay buntugon nato sa tanang adlaw. Dapat magmadaugon ta ana. Nya sugod karon, ayaw na tuohi nga makasala ka. Tinuora makasala man ka kay imo man ang gituohan. Imo man ang gipangandoy. Pero dili na nimo tuohan, imo na siyang sirad-an gyud, mubarog gyud ka, ay makahimo ka ay. Makahimo ka. Naay mo tabang nimo ang balang espiritu. Naay Dios nga mo pahinomdom nimo. Naay mga pulong nga mo proteksyon nimo. Mao bitaw nang tan-awa ra gud sa atong pagkinabuhi. Sa Epeso kapitulo 6, tan-awa ra gud sa bersikulo 12. Ingon din kay wala kita makig-away batok sa dugo ug sa unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo ug sa mga anaa sa gahom ug ang mga daotang gahom ug nagmando niining kalibutana sa kangit-ngit. Busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Inig abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog ug pag-undang hangtod sa katapusan. So dinhi giklaro nga pwede lagi kang di makasa. Pwede ra gud kang mo makasapod. Pero tinuan mahugaw na kana. Ayaw ko ingna nga dalar naghinulsol pastor. Kinahanglan dad-o nato ang tanang kahimanan sa Dios. Tiris bersikulo 14, niingon din gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos, pagkamatarong yung salipod sa dughan, kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita, kay kana magog kadasig, sultihan ta mo kung naa kay kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita. Di gyud ka madasig sa pagsangyaw kung di mo kadasig sa pagtuon. Labi na gyud kung adlaw kang muwali. Di mapod ka pwede nga ang imuhang giwali karon, maora po iwali ninyo mo unyang gabi Maura po iwali nimo ugma, maura po iwali sunod adlaw, maura po iwali nimo sunod taga-adlaw imuwali, sige ra kag huli ni, sige ra kag huli ni, sige ra kag huli ni, di ka malato. Ultimong ikaw nga nagwali, maura kag mabungog ana, sige nga balik-balik. Kung pagkaon pa na, dugay rang na wa na. Di ta mo tubo. Mo bitaw nang unsaon aron madasig ka sa pagwali, dasig dapat ka sa mutuon. Nya damor kang mutuon, adi ka makasaoy. Kay ang imong una, ang imuhang mata nakatutok sa mensahe sa Dios. Naguna-una ka sa mensahe sa Dios.
ang mensahe sa Dios maunay mo proteksyon na puno na ang imong huna sa pulong sa Dios. Usa pa may huna-huna nimong dautan ana. Kinahanglan kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita. Pakigdait ingon nga sapatos, dad-a kanuna inyong tami nga mao ang imong pagtuo. Pinaagi niini makapalong kamo sa tanang magsigang ipana kaninyo sa yawa og ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga sa lipod sa ulo og gamita ang pulong sa Ginoo. Sa pulong sa Dios nga gihatag sa balang espiritu ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinagi sa espiritu tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayud pagampo kanunay alang sa tanang katawan sa Dios. Munang kung magkasala ka, ayaw ipanumangil kay dili na tungod bisan kinsa. Tungod na nimo. Maubitaw nang ikaw ra po'y paninglan, ikaw ra po'y silutan. Munang ako advice mo ni, ayaw tuuhi nga makabuhat ra kag sala kay tao ra. Ayaw paminaw anang mga tao nga nas kalibutan nga moingon nga di gyud ko mo to, di ka kasala. Kay mao man na ilang kaimtang. Wala man na sila maka-experience sa atong mga nasinatian. Natural man na silang musultian na kay wala man na sila ka kita sa tinuod natong kinabuhi. Timan walay hugaw nga makasulod sa bagong langit ug bagong yuta. Walay bisan kinsang hugaw ni nagbuhat og makauulang buhat nga pasudlon dito. Kung nagkabit ka karon, undangan na. Ayaw na buhata og sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig. Kung nangawat ka, namalikas ka, ayaw na himo apa. Pwede ka anak nga di ka himo. Pagpaubos, pailob. Ilha nga maayo ang uban. Dawata nga ubos ka. Kay kung imuha pong ingnon ang imong kaugalingon nga kuani kanang sweeto ni gara na kay ka. Paubos lang. Kung dunay mga tao nga kuan mo singka nimo, mudaog-daog nimo, mubutang-butang nimo, hain na lang na tagda, palayo lang. Pagkumpos og kanta, og di ka kabalong mo kumpos, basag Biblia. Di na po na maayosad nga moingon kang di ka kabalong mo basa, pero kusog kang mo basa laig og dili Biblia. Mga igsuon, timan balik-balikon ako ni. Walay hugaw nga tao makasulod sa gingharian sa langit. Sa atong panag-uban, kabalo ko nga naamoy na katunan, kabalo ko nga naamoy na sabdan. Unsay mga pamaagi aron dili makasala. Naay pamaagi. O ganong dili man nato buhaton aron di gyud ta makasala. Mao na nga buhata mga kaigsunan. Buhata ang mga pamaagi aron dili ka makasala. Ayaw pakig-uban anang mga batig-batasan. Matakdan ka na, makaguba na sa maayong kinaya. Nya, pakig-uban sa mga magtotoo, mga Kristohanong matinud-anon, kanang tinud-anay gyud nga mga lagad. Ayaw pakig-uban anang Kristohanong hilaw. Pakig-uban sa mga kanagyong Kristohanon nga seryoso. Kanang seryoso yung nangalagad. Unya paminawa po ng mga wali nga seryoso. Dili ng mga wali nga murag seryoso, murag dili. Oras sa itong programa, alas 8:59 naman, mga kaigsuonan, oras na nga manamilit ko kay masayo pang butag mata para mag-uban na punta sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Muna ako ang gitinguha. Mag-ampo ta mga kaigsuonan, sayo lang tao sa ugundang karon alas 9:00 niya aron makapahuway sa gyud ta. Mao banding-banding sab nato tong pamilya.
Ampo ta mga kaigsuonan ato pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matag usa nato kay kinabuhi. Amahan amo nga Dios sa kagagahom, nagpasalamat kami nga imong gisugilon kanamo ang kahimtang mga require sa bagong langit ug bagong yuta. Imo ka usab kaming gitabangan aron magpabiling putli, balaan matarong si motubangan. Aron magpabiling limpyo kay kami imo namang gilimpyuhan ug imo namang pinasaylo. Salamat o Dios nga imo kaming gitabangan ug sa amo karong panag-uban daghan kay ming nakatunan, daghan ming nasabtan ug imong giklaro sa among kinabuhi ang mga pamaagi aron kami magmadaogon magmalapuson diha sa pagpabiling matarong. Salamat o Dios imong pagkamaayo. Salamat o Dios imong pag-amo magpagatiman kanamo. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo sa among kinabuhi. Nga padayon mo kaming giamuma, padayon mo kaming gipahinumduman o gitudluan. Wala may mahimo kung wala ka. Dada kami sa dapit nga layo kami sa dautan, layo sa mga tentasyon. Salamat kay imo kaming gigiyahan kung unsaon namo paggamit among mga mata, among mga dalunggan aron among maampingan ang mong mahuna-huna ug labaw sa tanan madumala namo among kasing-kasing sa imong mga pulong. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Amen. Salamat kaayo sa Dios sa iyang pagpanalangin kanato. Kini inyong isuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,